na may buhato na to ang madikwan kuya. Sugod karon ilubong na nato ni kay delikado kay ni. Mawala tong power na kuya. Tanan biya ko suka kay mo na kog sihok. Sabi na William, madaot mo kog mao na. Ilubong na Babs. Okay no, ilubong na lang yun nato ni. Ano pa May ilubong na Babs. Ay mo sigsayin sayang jo, kaluti jo. Sayangan na oy, wala na tay power na bo. Pastilan na yun ang power kay makadaot na. Oh, kaya lang jo. Nakabili ka dito kung tabang mo. Sayangan oy. Na. Bye-bye, Magic One. Namakunsa naman taan ni karon. Mubalik ta sa atong dating kinabuhi nga magpuyo tag malinawon. Bitaw, kana mo sakto, kana away-away ba? Balik na lang po tag computer ani koy. Ito kuya, mabalik na lang ta computer no, madula na lang ta Roblox ug balik. Naala po na yung dulag computer niya sa kuha maghuwag sinsilyo. Patakaram kag butang pod. Tabang! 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 Anong kamuran ka patong? Naamang kukuy na dunggan kuya. Kami pod. Napod gani kung yung ganon nangaytabang. Maopo na mo na dunggan. Saon mo na ko. Tay Paps, no choice si Dani. Kalutong tugbalik ang Magic One. Murag need nila tong help kuya. Delikado mo kay na ba? Dili mo gud delikado kuya. Paggamiton lang nato sa tama. Sakto jud ako eh, mo na ganahan ako nimo ba? Sige na kuya, kaluto na lang kuya. Sige. Ready na mo? Ready na! Kuya, gutom ako kaya. Mga kita kuya. Unya na ko din magtabang. Gutom ako kugod. Ready na mo? Ready na. Ready na. Magic One. Ibu aming og ang danger ay sabi power danger ha. Pero Magic One katong read ako ay ako block ako may leader no. Ay ready na ka ready. Ora gyapon. Hilo ako hilo. Ako green japon ko. Green nga buka ko buhok. Sige video. Okay. Magic One, ibu aming og Power Ranger. Ha! Tara na! Tara! Asa man gusto oy? Dili naman to nagbomba. Kinsa man mo? Hadlo ka ba rin yung mga nangoy? Kami ang Power Ranger! Diaper Force! Ha? Power Ranger Diaper Force? Nga nagunsa man mo dire. Di ba na kayo magkakabang? Oo. Naon sa ka? Wala man gud akong 5. Ang nawala naman yung asing ko ay dito sa mga. Tabalo to Brita. Klaro ni ay. Asa matungsin ko diri ay. Ay di ara oh. Ay gara. Ay salamat ha. Pagpalit pa yan akong nigtuyo. Ay klaro. Tara. Kapit ko na kung maunsa na. Hindi. Kaya ginong sa arara. Mas target ako na eh. May gani kay naa ang Power Ranger Diaper Force. Anak kong 5. Ayaw ba? Ako mani. Tabang! Wa man day klaro to mga itabang. Pero magbuang. Kapoy Pero ro aram dato. na iya 5 day. O gani, Tabang pa, 5 pesos sa sigura. basod. Takbo pati pangitan ng 5 man dayto. O gani. Pero sige lang. Ano gid siguro niya itong trabaho. Bagay ana. Gabato na nato ni. Okay. Ay isa. Nakadungog na pud mo. Hanap po do. Nangayog tamang oh. Saon na nato ni? Tara, balik. Tama na ito ba? Kasi wala na puti klaro. Uy, natako. Tabang! Tabang! Ho, isa man mo. Kami ang tagapagligtas. Nang mga naapi. At nang walang kurakaw. Sa flood control. Dito bibilis na ng tabo bay. Buhi na, og di ka gusto masakitan. Isam di mo. Wa ko labot ninyo. Ay, wala di ka kaila sa mua. Ila-ila ta kuya. Yeah. Power Ranger rin. Power Ranger yellow. Power Ranger green. Power Ranger white. Kami ang Power Ranger Diaper Force. Na nangadakot ni murag wa di man apres to kang ba. Buhinan lagi na pa. Pawiran ta karon. Naman ni mga power. Diyan ka oy. Hadlong palagi ka. Tulong pala ka. Okay na ka, Dam? Salamat kayo sa inyo ha. Ay, problema na. Dam, na ko yatag sa iba. Pag mulihangan kag tabang, tawagin namin. Oh, Saan nga eh? yan na lang. Ino, Power Ranger, Diaper Force, ibisita. Ay, wala siyang mic. Walang mic. Yan lang. Tara na. Ato na, be. Ay, kalimot og charge, anak. Amping Let's nga, go. amping nga, amping. Let's go. Let's go.
Kuya, mandi mas superhero eh. Kuya, ning trabaho ay pildo ya ay. Ay, nasi pangitang sildo. Kaya nasi YouTube ito sildo. Superhero ay. Di ba kuya, ang Power Ranger 5 man? Ay, kabalaka. Kaya mangita kung isa. Mga viewers, abangan.